Mga dagko nga t-shirt ug hinay-hinay nga paglakaw. Mao kini ang timailhan ngang usa ka batang lalaki bag-uhay lang nga natuli. Ingon ini ang sitwasyon sa Barangay Lahog kaganihang buntag human misalmot sa operasyon tuli ang mga batan-on nga nakabakasyon karon sa ilang mga klase. Nagkadaiyang emosyon ang ilang nabati. Dunay nakuyawan, dunay ga cellphone lang, ug dunay excited kaayo sa ilang rite of passage sama na lang sa 7 anyos nga si JC. Sama nimong gibati karon nga padong nakatuligon. Nalipay. Nalipay. Ganahan na jud ka matuli? Wa ka mandok? Wala ka mandok? Kadto ka wa? Wala. Siya giubanan sa iyang inahan nga si Marjorie nga wala mipakyas sa oportunidad alang sa libreng operasyon. Kay matud pa, prioridad sa barangay ang unang usa ka gatos ka mga individual nga makaparehistro. Ang sa iya kay ang gi-priority daw nila is katong madagko og edad ba, then sa ako ang anak kay 7 pa man siya, so ako siyang gihangyo na lang nga matuli siya, kay excited na mong siya matuli ba nya, og maabtan pag sunod tuig mahadlok na unya siya, so mo na akong gihangyo nga kung pwede siya maapil karon. Apan nganong importante man gyud nga matuli ang usa ka lalaki? Ang ato is tulio nato para limpyo siya. No, limpyo kaayo ang kinataw kay posible manggod kung musud ta nga mingon ta nga as other country na lagi pisot. Pero that could be one source nga magkasakit ta. Kay nga naman, what if nang infected na sexually transmitted disease ang kadtong nga contact nimo, unya makuha nimo, unya wala pa kay hygiene. So ang atong number one reason is hygienic purposes gyud. Dinhi sa Pilipinas, parte gyud sa atong tradisyon ang pagpatuli sa mga lalaki. Mao nga usa kini sa mga serbisyo nga gitanyag sa mga local government units. Apan karong tuiga, mikunhod ang budget sa Cebu City Health Department alang niini. Gikan sa 1 million pesos ngadto na lang sa kapin 400,000 pesos. Mga dili na sab kaayo daghan ang makabenepisyo sa maong libreng operasyon. Apan mato ni Dr. Villa, hangtod nga duna pa sila'y supplies, mudawat silang mga pasyente ug wala sila gipili nga edad. Nya natay dagko, in fact, natay gyapoy mga dagko na 14 tulio nato, no? Dili wala tay limit sa edad, unya kan sa gidaghanon sa unsay maabot sa ato nga budget. Padayon sa pag-awhag ang Cebu City Health Department sa mga ginikanan nga dunay mga anak nga naa na sa saktong edad apan wala pa magpatuli sa pagduol sa ilang mga barangay aron magpalista sa pagpatuli. Ang Operation Tuli ipahigayon tibok summer matag Lunes hangtod Biyernes. Kini si Jinky Requinto, CNU Communication Intern alang sa MyTV Cebu.